Basta, bahala ko tayo uyab basta kay makalaag ta. Unsa man, uyab o laag? Uyab o laag? Kana lang duha pre ah. Naday ka uyab. Laag ko, wa ko uyab. Asa man kulong sa black imong giingon pre? Perti naman ning asa man kulon sa bak. Oh, kulong sa bak na puro na bungtod imo makita no. Padayon ta, tara. Pre. Asa man kulong sa bak pre. Wala ta ko ninyo. Kapatagan na pagdulod. Taga ra mo kag. Wa man tingali ka katuod pre asang dalan padulong sa kulong sa bak. Asam Kang bat. dalam padulong forever. Walay forever. Kaning yutaan ni. Kaning mga yuta ni Lono. Kung masayod mo, Pagdali mo. maklay. Ay, naipurok sa unahan to, mangutana ta. Naipurok. Kanang gamay kayo? Oh, tara. O tara. Never gonna give you up. I'll be there for you. Never gonna give you up. Tao, mangutana ta. Asan kulon sa bakbrad? Pwede ka ba no ba? Perting ganina raman mi, oy. Dire lang unahan brad, pero padulong po niyo dito. Padulong pud mo dito. Masabay lang ta. Makita naman ko sa background. Nakita naman kulon sa bakron. Ako, nagsabak. Tug pa yun. Ano yun? Nasubo siya? Leaking tubig diri brad, murag minira. Diha man mi sauna nagtatsanay anang country. Tanawa ra gud ni Trio. Pre asa man yung kulong sa bak na pre? Mao gyud nang sapaan ang kulon sa bakpre. Kana daghan magsapa pre. Mao gyud nga, subayon na to. Dito kami ha, pikas bungto dai sapa. Kulong sa bak, ingon ka. Basta, bahala ko tayo uyab basta kay makalaag ta. Unsa man, uyab o laag? Uyab o laag? Kana lang duha pre ah. Naday ka uyab. Laag ko, wa ko uyab. Uy! Ako na siguro ni pre. Masabi. Ang atong atuan nga liguanan. Entrance ba nakamutang pre? Trans dito. Sino way nagbantay? Nindot yung linaw pre. Atong atoon. Oh, Kay kuha na atong mga kauban ba? Iikang na ko. Kami di yung kayo mo kontra. dahil dito. Awa namin mga tao na yun. Ano? Bakit? Ako yan, bakit? Ba? Ano yung kulis ka ba? Ano yung dito? Ano pre? Uy! Daghan na tao ba diri pre? Pangpang, maday kayo ni Pino. Kaya padayon na sunan pre. Ha? Maugid ni. Ay lang. Tanawa o, underground man daw.
Tumauni. Mao gini pre. Nanay purok sa babaw. Oh, na may Nanay purok ba oh. Di ba mo ni Brad? Okay. So, mauni. Oh. Mauni kini. Tara. Diya ta agi pre. Ako kayo magi dili. Ha? Ikaw, nimo kay Adrian di ba? Ah, diya sa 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 babaw. Oh, tingali ka agi. Mauni ako ngayon ni mo nare lagi diri yo. Ikaw ka sa kanang tao na maligo. Ako, diya ra kayo. Mauni ngi dila tanawa. Tanawa mga tao. Usa kay ito. Kulong sabak. Kulon sabak no? Di ba mauni kulong sabak no? Oh, mauni. Oh, mau lagi ni kulong sabak. Oh, dili sa tanaw no? Tanaw. Sabak magtanaw ng produksyon. Oh, kulong sabak. Bato nang lisod kay sa pangitaon pre no? Kay nag lison. Oh. Nag-lison mi kaniya diri man tinangagi kaniya oh. Oh, tanaw ni mga taong nangaligo oh. I don't wanna know if you're better off without me. I don't wanna know if you're better off, I'll be there. I'll give you up. I'll be there for you. Never gonna give you up. Shoutout kay CJ Bakong Tungkaling, diba? Tungkaling to sa Pilido. So naghimo siya naghimo ning logo namo. So salamat kay pre. And Hi, guys. God bless. Then shoutout kay Ariel Patoy and kay Rusty Selga. So kana lang sa mga shoutout. Sa mga nag-love na ako da, love mo. Okay. So don't forget like, comment, share, and subscribe. And click the notification bell para mas updated mo sa mga upcoming video. Kaya kana lang guys. Bye-bye. So, thank you sa pag-support ha.